Oh, isa. Tara, sito, ana. Ya. Pisti na. Ano man to na pildi mahino. Yata nga eh. Sige man taga pildi. Hala. Matay. Muna na. Kapatawa na tayo lingaw. 1 hour later. Ang sama di ba? Dua lagi mobile legend lang yan. Pisti yan. Bukuha mo rin mga kauban na yun. Risuta po mga utok. Lapa po may isang sakit di kupit mga utok yung bataan. Magdodo ako mobile legend di man ay kaibaw. Ate naman daw naman hinungkoy nga na eh. Pisti na na. 55. 75 akong blue rin. Nakabot na mag-mitikwan. Atayan eh. Ikaw kamunduhan ako sa... Wala may lingaw na. Kakainit mo ko kayo. Ha? Kudring ko drame. Sige. 1 hour later. Kaya sa kong papilog-bulping ka kaya ako'y buhaton nga mga para malingaw tanin nyo diri ba? Sige. Dali ha? Oh. Ini murag malingaw kita ni. Halan. Sula na mo kwarta dira. Graw kwarta. Kitagkan kay niya ako. Daghan nga ng kwarta. Kinsay makapasa sa kuhang isuwat. Mo itagaan ang aning kwarta. Punta na ko dito ba ang kwarta. Sa ko magsuwat hindi mabasa ng mga aron. Nakuuna ko ha. Aron makapasa yung tanan ba? Nakuuna ko pagsuwat. Aron mabasa yung Problema. Kwarta na lang. Halan man. kwarta ni. Basta mabasa ninyo. Wow. Kasayo na nagbasa. Kapisik ray nga na. Matay ko. Gali. Tidak ko kibawang basa. Kwarta lang ta. Kana ha? O sige ha, kana. Basahan na ninyo. Sige. Basahin mo, maistra kong mama. Pagkakit mo kabasalit. Kwarta na ni. Sana sa pag-ibusidi dito ko kibawang. Patay dito ka kwarta ni. Basta nino, Fisher High School ako. Karta na ako, anag din. Kung kabisig ra anak ni. Asay pun sana ko ha. Okay, pa. Sakto ng kwarta nila. Sakto ka na. Sunto 20. O, sino ba yun na? Okay, basa. Kubo. Ha? Unsa? Kubo. Basa balik. Kubo. Usay kubo. Nabuang na ka. Basta ko anak. Oh, Kwarta lang ni sila. Hoy, palumalo mo nagbasa yan di ka ko. Sagoy. lagi kita tawan na ikaw. Hindi sa basa ni mo ni. Taka, basa balik. Kubo. Nabuang ka. Kubo. Hindi ka mo anak. Si basa ni mo ni yan? Si basa ni mo? Kubo. Ha? Kubo? Taka, ram magbaso. Hindi na kubo eh. Kubo din na nek. Pubo. Kata ko anong? Kubo din na nek. Pubo na. Ikaw katawa mama. Be, basa na lang. Ano basa? Ay, basa. Bisite be, ikaw tagi bisite. Oh, sige. Para mahumanda ni, Ikaw, ug magabaw ka ibiside, Ako na na. imuha ning kwarta. Sige, ibiside be. ABCD, it's a jingle. Oh my God!